Mga kaagri, maayong buntag. Aniyata karon dinhi sa Barangay Bituon, lungsod sa Daan Bantayan, Cebu. Diin ato ang pagatan-awon ug bisitahon ang isa ka peanut production technology demonstration on climate resilient agriculture. Kini nga proyekto ubos sa Department of Agriculture, pinaagi sa Research Division ug abagan sa Bureau of Agricultural Research ug sa Municipal Agriculture Office dinhi sa lungsod sa Daan Bantayan. Unya mga kaagri, kining techno-demo magsilbi kining giya sa ato ang mga mag-uumadiin ang mga nagkalain-laing mga teknolohiya pagduki-duki with our technicians sa mga staff sa DA o sa LGU nag-usak karon dinhi para ato ang ipakita sa ato ang mga farmers unsa man jud ang mga bag-ong pamaagi sa pananom og mani. Unya mga kaagri, makita nato din hinadyo ta sa farm aron ato ang ipakita sa ato ang mga farmers o atong mga kaagri nato sa man ang benepisyo or the oportunidad nga makuha nato sa pangmanihan. So busa mga kaagri, ubani kami dinhi sa field day karon. Unya ato ang tan-awon unsa naman karon ang abot sa ato ang mani dinhi sa kan. So to ang tan-awon ang usa ka crop cutting sa mga mani. Okay, ali na. Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, ang pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Okay mga kaagrino, usa sa facilitator ining atuang technology demonstration dinhi sa Barangay Bituon. Ang siya jud ang nangulo ining research sa pangmanihan. Atong tawagon si Ma'am Chuchu Malyasa sa Research Division sa DA. Ma'am Chu, so unsa man jud ni explain sa amo unsa jud ni siya ang climate resilient agriculture imuhang gihimo dinhi sa Barangay Bituon? Kini nga atong project dinhi nasulod kani sa programa sa AMIA. Usa ka programa sa Department of Agriculture nga diin mo'y mutubag sa mga hagit o sa risgo sa agrikultura nga may kalambigitan ang climate change kining pagkausab-usab sa panahon. Dining dapita man god is corn-based nga area. Sa pagkausab-usab sa panahon, ang mais nagpakita nga vulnerable na siya sa nga risgo sa nga may kalambigitan ang climate risk sama sa bagyo og dili man gani sa taas nga init or kining gitawag na drought. Sulod ni ining programa nga AMIA, adunay usa ka proyekto kining gitawag og Climate Resilient Agriculture Project or ang detalye ni mao ning gitawag og CPAR CRA or Community Participatory Action Research. Diin ang mga mag-uuma gilambigit sa pagduki-duki, pagpangita og mga paagi, pagtesting og unsay mga paagi nga pwede natong i-partner sa maisan aron nga maminusan ang risgo sa nga may kalabot ang pagkausob-usob sa climate change. So usa ang nakit-an ani nga gawas sa mais, magtanom usab kita og mga legumre sama sa kaning mani. Kay ang mani mas mo lahutay siya or mas makasugakod siya kun adunay dautan nga panahon sama sa bagyo. Kini lang dinhing dapita base sa atong pagduki-duki og sa paghimo nato og crop cut sample, makaani siya og sobra pa sa usa ka tonelada matag ektarya. So mao ni nga atong gi-promote nga gawas sa mais, aduna usab kitay luna nga atong igahin kun mahimo para sa mani. Pagkakaron ang kining gitanom dinhi kadtong mokit nga variety, kining gitanom ani nga area ha. So na-confirm sad sa atong paghimo sa varietal screening dito nga mao jud di ay ang
most preferred nga variety sa mga farmer. Pero project man god wala lang matapos diri. Magsige lang gihapon ta og duki-duki. Kung unsa pwede natong baton aron ma-improve ang atong technology. Side sa bukid, unsa to atong mga varieties nga gigamit pa, gi-introduce sa ila? Oo. So naay PN13, naay PN5, naay PN21, PN18, PN14. Okay, thank you kaayo Ma'am Chu no sa imuhang paggahin og oras na ma-interview ka namo. Ako si Judith Auman de Alba, taga Barangay Bagay. Usa sa ako kasakop sa Bagfa, Bagay Farmers Association. Usa sa ako ka cooperator sa AMIA. Sa una, wala pa ko na cooperator sa AMIA, tanom na kog mani, wala ko nagamit og fertilizer. Nya sa karon, nikagamit na ko og fertilizer. Akong nakita nga ni diferensya sa ugamay. Nagpasalamat ko sa Department of Agriculture nga usa ako nakaabil sa ilahang program. Dako sa di katabang namo ma'am sa panahon karon. Ako si Helen Arsenal, ako ka presidente sa Barba Association. Daghan mig nakatunan ani parties pagpananom des mani. Kung unsa gyud ay ang maayo nga binhi among gamiton unsa nga variety. Magpasalamat mi sa AMIA sa programa nga unta hinaot nga magpadayon nya. Ako si Cirilo Bantilan, nagpuyo sa Bituon dan Matan Cebu. Ko dako kayo pasalamat sa DE Binasad sa Gio nga appear sa support diri sa amos danon tayan. Sa mga kauban akong mag-uuma, ug tan-aw sila sa mga bag-ong technology, bag-ong pamuga sa mani ug ila ma-adapt mas dako sa kayang makatabang sa ila. Ako si Maria Ilona Malinaw, nagpuyo sa Bituon at Bantayan, Cebu. Ako ang operator sa peanut demonstration farm dinhi sa Bituon. Ang gidakon sa peanut nga akong gitamnan 8,150 square meter. Tagaan mig binhi sa Mia, gitudloan ni Ma'am Chuchu unsaon pagtanom. Ang fertilizer kauban gihapon ni atong peanut nga gihatag sa amoa. Tanom man kog ako amang mabinhing ako kog galingon nga puahan. Wala ko abunuhi nya gisama gihapon namo sa pagtudling nga dugotra. Ang akong gitanong mo sa kabakid, ang harvest lang sa Japon mi ko sa kabakid. Wa jud tigalan siya ma'am. Sa akong tan-aw mas maayo karon kay daghan og unod ang ako man ni og dagko nya sa una gagmay kaayo. Ako si Marilina Hugan, ang Kasamtangan Municipal Agriculture sa lungsod sa Daan Bantayan. Kami sa lungsod sa Daan Bantayan mapasalamaton kaayo sa Departamento sa Agriculture ug ang mga facilitators labi na si Ma'am Chucho og si Mark nga maoy naghimo gayud og mga laka nga maoy ma-implement kini nga proyekto. Ang kaning Bituon usa sa atong gitawag nga corn cluster barangay. Unya ang iyahang major crop is corn. So basically ang cropping pattern diri sige lang gyud og corn no. Base sa ato ang pagduki-duki ang mga farmers magtanom manggod sila sad og sa first cropping magtanom sila og mais, ang ikaduha nga cropping magtanom sad sila og peanut or munggo. So mao nay among gitan-aw nga kinahanglan ang ingon ta nga crop rotation og gisuwayan pud karon ang kaning mag-intercrop ta og corn og peanut no. Anya hopefully corn munggo sad. So mao na siya karon ang mga project components sa AMIA dinhi sa lungsod sa Daan Bantayan og nang hinaot ko nga ang mga mag-uuma kung unsa man ang maayo nga resulta ilang makitan ilang i-adapt sa tagsa ka ilang umahan. Mga kaagri, ato ang nasaksihan ang field day dinhi sa Barangay Bituon. So, busa mga kaagri hinaut unta nga ang mga mag-uuma ato gihapong idasig nga ipadayon ang ilahang pagpanguma aron kitang tanan mahimsog. Angtod sa sunod higayon, kini si Cheryl de la Victoria ang inyong Agri Patroller.